Tulo ka adlaw gikan sa pagbukas sa registration sa mga buot moapil isip contingent sa Sinulog Festival sunod tuig, miabot na sa gibana-bana 30 ka mga grupo ang formal nga nakaparehistro sa Sinulog Foundation Incorporated. Lakip niini ang mga out-of-town contingent sa Luzon, gikan sa Antipolo, Tabaco Albay ug Sorsogon. Ana sa mga representante gikan sa Mindanao, lakip na ang Siargao, Sarangani, Zamboanga City ug Kidapawan. Sa Visayas, duna sa mga partisipante gikan sa Leyte ug Dumaguete. Apan anunsyo sa Executive Director sa Sinulog Foundation, Jojo Labella, nga 35 lamang ka mga participants ang ilang target karong tuiga nga makasalmot sa Sinulog Grand Parade. 15 ang magikan sa dakbayan sa Cebu, napu ang sa lalawigan sa Cebu ug napu sab ang out-of-town contingents. Tungod ni ini, giklaro ni Labella nga dili tanang nakaparehistro ang makapasundayag sa Sinulog. Duna pay ipahigayon nga evaluation o qualifying process. Ato na i-base for the track records of other contingents nga they've been participating ingon ana na may mukalit lang kung apil mi, di ba? Mahibong ka nung nipalit man niya, especially to some barangays, no? So we're not really telling them no, but we are deliberating, especially nga daghan pa man sang wa pa mo dunay ni signify, dunay ni confirm, but wa pa mo register. We are just evaluating, no, to really have a good performance for the dance parade and commander. Lakip sab sa ilang padayong preparasyon ang pakig-alayon sa kapolisan aron masiguro ang kahapsay sa pagtimaan sa Fiesta Senyor ug Sinulog. Lakip na ang nagaduol nga holiday season. Asoy sa Deputy City Director for Operations sa CCPO, Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, nga Nobyembre pa lang nagsugod na ang ilang security preparations. Gisaka na ngadto sa high alert level ang status sa kapolisan, ug mas gipahugta na sab ang presensya sa mga security forces ngadto sa mga identified areas sama sa mga simbahan, malls ug mga terminals. Nagkanayon si Makatangay nga bisan pa sa umaabot nga Pasko, New Year ug Sinulog, walay holiday ang mga pulis aron masiguro ang kaluwasan sa publiko. It has been decided yesterday that all leaves of the PNP are cancelled until mahuman ang Sinulog. So that is the dedication that we guarantee the public, no, that naagi police around this time of the year. Kung kanusa nag-enjoy og holiday ang mga atong constituents, no, members of the community, ang inyuhang kapolisan dili mag-holiday. So Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.